attitude, mga karakter nga atong ipakita diha sa Ginoo. Importante kay siya. Kay ang pulong nagaingon re kay si bisan unsay ipugas sa tao, no? Bisan unsa daw ang ipugas sa tao, mausap ka na ang iyang pag-aanihon. May pagka-related kayo sa atong Sunday School kaganina. Tungod kay dunay hulagway kadto sa pagkinabuhi nato. No? Pero sultihan na mo, ang mga mockers kaaway din sa Ginoo. Kaaway sa Ginoo ang nagamak ng mga tao. Amen. Hallelujah. So basic, mahitabo nga amigo ta sa Ginoo diri sa sulod. Pero pag adbot din nato sa gawas, kaaway gay ta sa Ginoo. Kinahanglan nato ipandir ni siyang mga butanga. Kinahanglan sutao nato sa atong kaugalingon kung giunsa nato pag-apply ug pagtanong ang pulong sa Dios nga atong naangkon. Kay basic naminaw ta dinhi apan dito sa gawas nahimong mockers ta sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Ora importante kayo. Kinsa tong magtanong, no? Pag-aanig yun. Either maayong butang, gisulti sa verse 8, gi-explain further. Yun siya, kay ang magpugas diha sa iyang kaugalingong unod, gikan sa unod, mag-aani ug pagkadunot, apan ang nagpugas diha sa Espiritu, gikan sa Espiritu, mag-aani o kinabuhing dayon. Hallelujah. And sometimes, iyon pa, ang bisan pa ang sinultian, doon ay saying sa kalibutan, if you want change yourself. Amen. Gusto kang tabaguhan? Pagkuha una ilang kabalingon. Hallelujah. Kay mahitabo, nga ang unang nagmag sa imuha ang imong kaaway. I feel this grabe yun ang mag sa kaaway sa kuha. Because mahadlo ko nga muubo ug maayo, maulawan sa pagwali kay giubo ko. Pero si Pablo nag-remind daan nga in season, maayong season sa imong kinabuhi, out of season na diha, imua ang trabaho sa Ginoo. Ingon si Job, nagpasalamat ka sa maayo, pero sa diyang dili maayo ang nasa mo kinabuhi, dili ka magpasalamat dahil ina niya ang asawa, no? May ingon siya nga dalaygon ang Dios sa kanunay. Kay maayo tayo siya. God is faithful. Ang kanta ganina, nag-ingon, your goodness is running after me. Ang imong pagkamaayo nagagukod kanunay kanako. Amen. Hallelujah. O kitang tanan wala kang gigukod sa pagkamaayo, running over me, absent pa kita permente. Maayo yun ang Dios sa tanang panahon. O sa tanang higayon sa imong kinabuhi, maayo siya. Amen. Hallelujah. Busa ayaw pagkaluya. Ingon pa ang verse 9. O kinahanglan, dili kita magkaluya. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya usahay, maabot galing pagsunay sa atong pagtuo. Awagit, nagtubag ang Ginoo sa atong mga pagampo. Moabot gali ang mapagsulay sa atong kinabuhi. Ang Dios dili gyud maayo sa atong kinabuhi. Ang Dios wala na gyud dagdagat kanako. Ang Dios gayod. Kanang ang pangisip, ginasalsal na sa kaaway sa imuha aron nga mumakna sa kaaway, mumakna sa Ginoo. Hallelujah. Sama sa gibuhat sa asawa ni Job. Ingon siya nga, Job, anong sige makagdayon sa Ginoo? Anong kasimbang maka sa Ginoo? Tan-away mo kahimtang. Ang imong bahandi nawagtang na. Naaka gilugmok sa Ginoo sa kapobrehon. Wala kay financial nga maayo, wala kay stable nga job, wala kay maayo nga pangita. Gikuhaan ka sa Ginoo sa tanang butang nga maayo. Nga naa si ko, nanong sige makagdayon?
kasakiton. Tanawa sila, nangamatay silang tanan. Gidilopyo sila sa Ginoo. Grabe, nakahintang. Kung ikumpara sa ato ka, murag wa kay napulo ka anak na matay, dungan dire. Kung kuan sa ato adre, wa kay milyonaryo, tre bilyonaryo sa ato karon nga nisama kalugmok kang Job. Pero si Job sa iyang pagkadato, sa iyang pagkamaayo, ug lawas sa iyang pagka madungganon diha sa katilingban, kay madungganon si Job eh. Ang panahon na makita nimo siya, madungganon ang iyang kahimtang. Siya tunay daghang kapdangan, nadungog siya sa kayutaan niadtong panahon na. Apan nalugmok si Job, og si Job nagpabilin matinud-anon sa Dios. Wala niya gibali ang iyang dila sa pagtamay, sa kaayo sa Dios, sa matang adlaw, sa kinabuhi. Maayo man ang iyang naabot og dili maayong mga butang iyang nadawat. Wa niya palia ang iyang dila sa pagtamay sa Dios. Ang iyang asawa mingon kaniya, Job, tamaya ang imong Dios. Job, itog yan na imong kinabuhi, pagpakamatay na. Wa na kay paglaom, kumbaga. O, tanawin mo, lawas. Di na kung dulog ni mo, pangit na ni mo. Bahok na ni mo. Kamaot na ni mo. Mga asawa, muingon na nga, unsa na ni akong lawas, di na ko ni mo higugmaon ba na, kahit tanawa kong lawas, pangit na kaayo, dako na kay pilpil, daga na kay street smart, tungod kay ng anak ko, pila na ka-anak. Wa gyud sa usa ka Kristohanon nga nagtan-aw nga ang Dios maayo sa iyang kinabuhi, nga mubalik sa iyang dila aron sa pagtamay sa kaayo sa Ginoo. Kaning buhata ika-ligut-gutan ni sa Dios. Kung atong basahon ang Salmo 1, Hallelujah, 1, ingon siya, bulahan ang tao, blessed is the one who does not walk in the step of the wicked, and stand in the way that sinners take, and sit in the company of the mockers. Di ka kiligut-gutan sa Ginoo kining mga bugal-bugalon, malaway o mga pang-istorya. Hallelujah. Mga igsoon, in application sa itong pagkinabuhi as Christian, kung magtanong-tag maluyahon nga mga pagdaig, kung ikaw mismo magmaluya ka sa imong pagdaig sa Ginoo, muani kag pagkaluya. Mao ginay realidad, mao nay truth diha. Igsuon, kung magtinapol ka sa pag-anhi, sa pagsimba sa Ginoo, muani ka katapulan. Kung magpanasigon ka, muani ka kadasig gikan sa Ginoo. Ingala na siya. Hallelujah. Kung dili ka ganahan, katong kanta, guwapo na kayo. Isa to? How great is our God. Pagkalami na kay guide sa Ginoo atong panahon na, no? Lami kay kaputon ang greatness sa Ginoo. Lami kay nga ialsa, Lord, tinuod na. You are so great in my life. You are so great in my life. Pero sa imo pagkanta, mingon na ka, how great is our God. Singon sa mga ako katapad o maging kanta ni. How great is our God. Mas kamaot ni ako katapad. Nagguba man yung dagway. Di ka magmanasigon. Praise the Lord. Pagtanong ug maayong butang diya sa gingharian sa Ginoo. Pagtanong og espirituhanon. Hallelujah. Kay mao na ipakita sa Ginoo. O kung mao po ni balusan sa Ginoo, ang nagtanong og kadautan balusan sa Ginoo paghukom. Ngadto sa kalaglagan. Ang nagtanong og dautan mubalos ang Ginoo ngadto sa kalaglagan. Apan kadtong nagtanong og maayong mga butang, nakapahimuot kaniya, nagatuman sa iyang mga pulong, maghatag po siya balos na kinabuhing dayon, kanuwasan sa imuhang pagkinabuhing dinis kalibutan.
Hallelujah. Luwason kaniya gikan sa mga disgrasya, luwason kaniya sa mga problema, mga katalagman na ihambak dinini kalibutan na luwason kaniya daan. Bisan buhit pa ka, nga matagamtamanin mo ang iyang kaluwasan. Kanang nakubad bitaw niya sa imuhang kinabuhi, pagsulpat niya sa problema, that is a salvation na giuban na niya daan sa matapusan nato. Hallelujah. You cannot mock God. Kaya ang Diyos nasa babaw nagtanaw nimo. Dili ka kita imong asawa, di ka kita imong bana, di ka kita si brother, di si bisan kinsa. Hallelujah. But ang mata sa Ginoo naga-run through there and there and there and there. Nagatanaw siya sa mga taong nagbuhat sa iyang kabubuton. Hallelujah. O He is a rewarding God. Bisan pag-usahay. Hallelujah. Ang Ginoo moingon sa hulatsa. Kadali lang hulatsa. Hallelujah. Kay in due time, ino siya, kinahanglan, dili kita magkaluya. Dili ko sibog. Ang pasabot ani, dili ko sibog. Usahay, dili pa natin madawat ang mga butang. Ayaw pagsibog. Usahay, wala nimo natagamtaman ang imong gusto. Ayaw pagsibog. Diha. Diba, sig naguna-una ta, na may mga preacher, no? Pag ma-Kristohano na ka, ibubog yun sa Ginoo ang tanang panalangin. Kaya magdatok ka, wala na kabutangan sa iyong panungdanan. Wow, praise the Lord. Hallelujah. Alaygon ang Ginoo. Hallelujah. Na ay nagatuko lang anak. Ya, karon kay wa man gibukbok sa Ginoo. Ang panalangin. Nga iyang gi-expect. Wa na, niluya na. Oh. Wa man yan nakita nga ting anak day ang pagkakristohanon. No, wala na. Pero hinumdumi mga igsoon nga ang bulawan sulayan ug kalayo. Sulayan ug kalayo ang bulawan aron makita ang iyang pagkaputli na bulawan. Hallelujah. Aron mahain ang usa ka sundang, ibaid kini sa malikmon o mahait na bato. Kita tana, no? Igray. Hallelujah. Diya sa batong mahait gaspang ang usa ka sundang aron paghuman ini baid makita nimo ang iyang kalantik ug ang iyang kahait ug ang purpose niya mahimong mapusladon gayon sa iyang kinabuhi. Amen. Praise the Lord. Ayaw pagkaluya. Kung natay kanta, ayaw pagluya-luya. Sa pagday ganiya, pero daghang mga Kristohano nagkakaluya na sa pagday. Excuse me. Pero ang pulong sa Ginoo nagdasig kanunay. Ayaw pagluya-luya. Dili kita kinahanglan magkakaluya sa pagbuhat sa maayo. See? Ang uban mo sibog na. Manay, balik na lang ko sa ko ang kinabuhing daotan. Balik lang ko sa kong pagkalibakira. Balik na lang ko. O, isa sa mga signs na kung di galing kakapugong sa pagpanglibak. Sign na, nandun na tayo makiring. Kinibitang pagdaot kay ang word pag BIBI, pagtratar ng uban ang pagtamay. At tamay ta, kung gibiyay na to kay silingan, mo na, no, or bisan pa usahis tinanawan, makabiyay-biyay ka, no? Pero kung naa na gali ang Holy Spirit, self-control na nimo. Ugdan mo kas Ginoo. Di mo maayo ng ibuhat. That's the time makaingon ka nga, Lord, sa iluwang ko sa una-una sa iya. Sa iluwang ito, Lord. Huwag man nakakita yung mga isip ka tao. Hallelujah. Ang Diyos, dili daw malipay. Iyon pa sa Psalms 1, yun siya nga, wa niya kalipay ang usa ka tao nga makalingkod uban sa mga tao nga mabiay-biayon. Uban sa mga tao, another term is mga tao nga ngilan o di malaway ang ilang mga pagpanulti
ngadto sa ilang sikataw, makir, no? Mga mabiay-biayon, matamayon ng mga tao, no? Or bisan pa sa word nga pagsuway o pag-challenge, paghagit, labi na gid sa Dios. Kay ingon ang pulong diri atong ibasa, God cannot be mocked. Di mo ma-challenge sa Ginoo. Hallelujah. O si Job, sa dihang itubag siya sa Ginoo, ingon ang Ginoo siya, Job, hain ka man sa pagmugna nato nimo kalibutan. Asa ka sa pagtukod nako sa patukuranan sa kalibutan, bisan pa diha sa universo. Asa ka ning panahon. Dili nato ma-challenge, dili nato masuway ang pagka-Diyos niya. Hallelujah. Praise the Lord. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Ining mao mga